Salmo Kapitulo 133. Gidayig ang gugmang inigsuon. Pagkaayo ug pagkaanindot kun magkahiusa pagpuyo ang katawan ingon nga mga igsuon. Sama kini sa bililhon nga lana nga gidihog diha sa ulo ni Aaron ug midagayday ngadto sa iyang mga bungot ug midaligdig sa kwelyo sa iyang sutana. Sama kini sa yamog sa bukid sa Hermon nga mihugpa sa kabungturan sa Sion. Didto misaad ang Ginoo sa paghatag sa iyang panalangin nga mao ang kinabuhi nga walay katapusan.